Guys, ningadto ko og merkado ba kay mopalit unta na ko og silhig kay way silhig sa mua kay ug hagdon tani og silingan nga pinuspusay og silhig ay swutiray wa tay ikasokol. Mao to guys nga nakadesisyon ko moadto ko og merkado kay mopalit ko og silhig. Sus pag-abot nako didto guys kay nakita man kog nay silhig nga baligya nangutana ko og pila ang presyo og ingon ang tindira guys nga tag 150 kuno ang isa ka bugkot daw kuno di nakurat ko nganong 150. Yung ko mahala ra pud kay ninyong silhig. Oy, unsa man makuha nga hugaw ining silhiga kanang first class nga hugaw. Mao to guys nga wala na lang ko ni dayon og palit kay mahal ra man kaayo og nagdali-dali kog uli sa mua guys kay mukatkat na lang ko didto og palwa kay manguha ko kay akong himuon og silhig kay kining lubi na mo diri guys bugtong ra gyud nga punuan paunhanay na lang kung kinsay makauna. Mauning paghuman na kog pagpanguhag lukay diri guys ako ni siyang gihakot akong gidala dito sa loyo kay bugnaw man og didto ko maghimo og silhig kay sunod pohon og mga hagad na puning silingan og pinuspusay mi og silhig naa na gyud koy ikasokol niya kay liman ka aswutiray nindot kay na guys kay bugnaw masad guys wuter kay kining uban og makahibaw pa lang sa presyo ani ang silhig ay maghimo na lang gyud og pugos sama nako nga nakahibaw ko sa presyo nga tag 150 ang buok kay kanang presyo nga 150 murag tulo na gyud nakakilong bugas ba nga yang siyaw mintras nga napatay lubing kita og napatay lukay nga makutlo aw maghimo ta nganong palit-paliton pa man nga medyo mahal man ang 150 kay murag sakit manas bursa ng 150 tulo na gud na ka kilong bugas og dili makapalit ka nag duha palitan ni pug sudan daog na mao bitaw na guys nga wala jud ko ni palit guys kay kabalo mo guys kabalo mo kay kumubag-o ani god kay mao mo gini akong naandan gud nya paspas mga kumubag no guys gusto mo makakita nga unsa ko kapaspas tan-awan niyo ni guys ha o tan-awan ninyo guys kung unsa kapaspas di ba nakasaksi na gud mo murag gud siya di kurente guys tanawa o di gud mapugnan ang kamot guys mo na nga wa gyud ko ni palit guys tungod kay paspas kay kumubanggod ni ani kay kanang usa ka butok nga sili guys kung ako'y pabangguron usar gud na ka minuto og duha ka oras o laliman ka ana ka paspas ingon ana kumubanggod diri sa mua guys humana kog banggod sa tukog nagunting pudayon ko og guma guys kay mao man ni akong ibugkot dito sa wiraran sa tukog maayo man ning guma guys kay pwede nimong luagan pwede sa dimong hugtan og pwede nimong hugtan pwede sa dimong luagan karon guys kay nahuman naman ko og himo og silhig ako nang ipakita sa inyo ang ako ang nahuman nga silhig so mao ni guys charang naupos na guys kay isa ka ektarya ang ako ang gisilhig mao da ito ni ang akong nahuman nga silhig guys nindot kay ni siya guys ipanglatos